Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Ang iyang mga pagtulunan, mga tinungo-tungo. Siya ang akong amahan, nasayon ko sa iyang mga pagpanglinla. Ang iyang mga pagtulunan, mga panglitan. Siya naghasal kanimo. Iyang pagbudi naghasol na ako. Ang atong anak. Nagtinguha sa paglaglag sa simbahan sa Diyos. Nabuhat na gayud nato ang tanan. Gani ang mga tawo nag-ampo alang kaniya. Ang Ginoo mutubag sa atong mga pagampo, sumala sa atong pagtuo. Lamit ng amahan. Ang among anak, si Alma. Miulog-ulog ug maayo sa katawan. Naghatag og gayon sa kaaway sa Dios sa paggamit sa iyang gahom diha kanila. Paliog, amahan. Nagampo kami nga siya mahibalo sa kamatuoran. Nga siya madani sa gahom o awtoridad sa Dios. Nga siya dili na magtinguha sa paglaglag sa imong simbahan.